Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Will. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagkiya sa akong employer tungod sa laptop nga ilang gihatag sa nagtrabaho pa ko nila sa ilang kumpanya. Aron niya hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Oh, anak, nag-ilis manggod ka. May lakaw ka? O ma, first day na ako sa akong gitrabahoan karon. Oh, mao ba? Nala, sige. Good luck, nak. Will, di ba? Yes sir. Okay. Welcome sa company, Will. Kung na kay mga pangutana, feel free to ask anyone, ha? Including ni. Manager ninyo. Salamat kay sir. Okay, so since mag-renovate man ta sa bag-o na tong building, naka-decide mi nga mag-work from home lang una mo. Hala, unya kami mga white computer or laptop nga magamit sa bahay, sir. Ayaw mo kabala ka. Provided mo tanan. Ay, salamat itahon. Wow, kanindot good sa inyong kumpanya, anak, no? Lagi ma? Nakatiming gid ko og nindot nga kompanya ma. Papinanggaon sa ilang mga empleyado. Unya ang income. Okay raman ka, ha? So, nagpatawag ko ani nga meeting karon. Kinaay problema sa financial ang kumpanya. O diretsohon na ta mo, ha? Mugamay gyud ang iyong sweldo sa pagkakaron. Ha? Mga pila na lang among adlaw sir. Below minimum. Ha? Sobrang nawagulasa eh. Oh, dos mo please kadlaon. Si Sir Bert. Hello, Sir Bert. Well, naimportante nga papilis nga ipasend ang tag-iya sa kompanya. Matrabaho ni mo karon? Ha? Pero, Sir, unsan marang urasa? Importante lagi kayo. Og total, muragi ka naman kang nakatog, buhat na lang ang ipatrabaho ni mo. Akong i-email, ha? Sige, Sir. Ay, salamat. Nabalik na giton ta sa office. Kapoy kayo ang work from home, uy. Mo lagi. Di sa ta makapahuay og tarong kay bisag kadlawon. Tawagan man ta. Gani. Ato ko sa office mo niya. Okay, Sir. Gustong ipausab sa tong amo ang imong trabaho. Wa siya makauyon. Oh, okay, Sir.
Mo overtime lang ko din sa office karon. Adto na sa inyo trabaho total. Tuwa man laptop dili ba? Oh, yes, sir. By the way, sir. Dili pa na mo iuli ang laptop, sir? Nabalik naman ta din sa office. Inyo naman tong laptop. Ha? Mo ba, sir? Salamat, sir. Recorded by X Thunder Gaming. Nalipay kay ko nito higayon na nga gihatag na di ay sa kumpanya namo ang laptop. Kay gamit kay siya nako. Pero ang nakapait, kay bisan og na ako sa bahay, tawagan ko kay naipatrabaho. Og dili ko makabalibad, kay yatagan na mi og laptop lagi. Wa na'y rason nga mobalibad pa mi. Og unya. Tapoy naman ko sa akong trabaho, ma, eh. Nga naman? Gamay mga mong sweldo. Unya, napuna na nga akong trabaho. Eh, dili mami pa overtime mon sa opisina. O kung naa sila yung mga ipatrabaho, kinahalan gina akong trabahoon. Di nila sa bahay. Unya, unsa may imong plano, ha, Will? Mo resign na lang ko, ma, eh. Mangita kong lang trabaho. Ay, salamat. Kanakangkawas na gid ko. Itong akong trabaho. Oh, hala. Kuda ito, mangutan na ko ni Sir Bert kung kano sa madawat ang akong last pay. Ha? Nag-expect pa kang last pay? Oo, sir. Wa man ganin nimo iuli ang laptop sa kumpanya? Unya mangayo kag last pay? Sir, di ba mingon man ka nga gihatag na to sa kumpanya na mo? Wa gid ko mainumdum nga nisulti ko ana. May gipirmahan ba tana? Sir, O nga ayaw pagdahom ha, na magakuha pa kag last pay. ako na lang iuli, sir, eh. Ayaw na. Ang imong last pay na mao'y mahog nga bayad sa laptop. Unsa? Uy, kasalbayis ba gud itong manager ninyo, Will? Salbahe sige ka, ma. Pero masukol ko, ma. Dong, Ato bangon ako si Sir Bert. Kung gusto ko nga mahibaw siya, nga ikihan ako ang kumpanya. Aron nga masakpan ang iyang binuhatan. Ikihan nimong kumpanya? Ha, uwahi na ka. Unsay wahi na, sir? Nahibaw ng kumpanya nga nangawat ka laptop. Maong niunas lag file o kaso batok nimo. I-check kung nag-email na ba ang kumpanya nimo. Unsa? Nagtuo ko nga gihadlok ra ko sa ako manager sa una. Pero tinuod gid ay. Gisindan gid ay ko og email sa kumpanya. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sa wa pa ko mo resign sa trabaho, giingnan ko sa among manager nga gihatag na ko nitong laptop nga ilang nga gipa-service namo pag work from home. Pero sa diha resign ko, gipasanginlan ko nga nangawat ko sa laptop. Kinsay angay na ko nga pasakahan og kaso? Ang among manager o ang kumpanya mismo? Ikaduhang pangutana. Giingnan nako nga iuli nako ang laptop. Pero dili na nila dawaton kaya ang last pay ko nun ako mao'y mahog nga bayad sa laptop. Mahimo di na? Ikatulo pangutana. Why written agreement nga gihatag na ang laptop namo? Verbal ra gyud. Sayo pa nako nga mituo ko? O mahimo ba ko nga makasuhan sa kumpanya ana? Ikaw pa to katapusan. Gisinda na ko og email sa kumpanya nga gireport na kuno ko sa mga pulis sa kaso nga pagpangawat. Unsa may angay na kong buhaton. Palihog tabang og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Well,
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, ang mga medical nga pangutana di maguol. Of course, naaman si Dr. Rene Obra. Og ayaw ninyong dugaya, ipadala na dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana. Kay di man gud na ingon nga kay abi, bahig kami niyon, pareho ra gyud tanan atong tubag kay usara maning balaod no, kaning family code. Di man kay magdepende man na sa atuang sitwasyon, kahimtang unsay mga nanghitabo no or mga situation before na nahitabo, after na nahitabo and the like. So mas nindot gud na kay para mas klaro pud among mahatag nga tambag og tubag. Shout out and a big thank you sa tanan mga nag-like, nag-follow, naminaw nato sa ato ang YouTube channel og sa atong Facebook account. Thank you sad sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan og sa Attorney Elaine Bathan nga Facebook accounts nako. Sa mga wa pa nag-like sa Attorney ATTY Elaine Tantenko Bathan, please like and follow because dinha man na ang mga legal pod nato nga mga concerns ug mga pangutana, comments nato dinha no. Of course, we do not want to take sides. Ang ato alang yung gusto is maka-educate ta kay aray kadaghang mga abogadohon noon sa Facebook, kada issue comment, kada panghitabo comment. Ang ako alang gyud ani, of course, we are all free to take sides, to make our stand. Ang ako lang sakto ang atong kaalam kung nganong kani ang atong baruganan through kana sa akong Facebook page. So thank you kayo ninyo guys. Letter sender nato karong adlaw, tawagon nato sa pangalan nga si Will. Di na iya isulti ang address, di na ipasulti, of course we will respect that no. So itago nato ang iyang address. Kabahin ni sa iyahang pagkiha sa iyahang empleyado tungod sa laptop nga gihatag sa kumpanya katong nagtrabaho pa siya. Of course, that's very common guys no sa ato ang pagpantrabaho, magdepende man sagud sa ato apong line of work no, magdepende man na. So it seems nga ang iyahang trabaho nagkinahanglan og laptop, so naato siya issue. Ang uban po di ba na may issuehan og sakyanan, na ay issue nga mga cellphone, siya laptop ang iyahang issue karon no. Unya karon mahug pod ni nga murang nagka-problema sad sila kay gipasalig dato sila nga providean sila laptop. Kunya karon na ilang nga nagproblema ang ilahang mga kumpanya nahimo pa gyud silang below minimum. Unya one time katong ato ang nasinati og napaminaw sa ato ang drama nga usay tawgan pud sa 10 oras pud sa gabi unya. So una ni ang nahitabo no nga ang nahitabo kay murang niundang kay lisod lagi no tawagan 10 oras sa gabi. So ingon nga hatag ko no to ang laptop sa kumpanya unya ang ila pong ingon gipaninglan pud sila sa katong laptop kay wala siya nakadawat sa iyahang last pay no. So unang pangutana, before ko ni-resign sa trabaho, giingnan ko sa among manager nga gihatag na ko nutong laptop nga ilang gipa-service namo pag work from home. Pero sa dihang pag-resign nako, gipasanginlan ko nga nangawat ko sa laptop. Kinsay angay nakong pasakahan og kaso og ang among manager or ang kumpanya mismo. Well, kinsa may naningil nimo, ang imong manager or ang kumpanya? But I think it's both, no? Kay ang manager nagrepresent man na siya sa tingog sa kumpanya. Unya need man sad gyud no nga ang kumpanya kay sila man gyud ang principally liable. Pero akong pangutana usually man gyud kung naanay issue sa laptop, di gyud nahatag sa inyo or naapoy lain-lain nga scheme usay di ginahatag borrow ra gyud na
nga namoy document nga gipirmahan ana. Kaduha, naapoy usahay porsyento, no? Nga subsidy, no? Apil sa package sa employment nga hatag jud siya mismo. Naapoy kanang partial nga apil subsidy o kanang salary deduction ang other half. And then, kung mahurot na, imo na ang laptop. So, depende or mahugid pod ug maayo gid pod ang kumpanya, posible pod nga gihatag. So, unsa kaha no naa ba ka mo'y dokumentong gipirmahan kay akong gi-check, wa man kay gisulti nga naa kay gipirmahan nga dokumento. Anyway, ikaduhang pangutana, giingnan ko nga iuli nako ang laptop pero dili na nila dawaton kay ang last pay ko no maoy mahulog nga bayad sa laptop. Mahimo ba di ay ni? Kani medyo wa gyud ay klaro ang inyong kasabutan and I think it's better nga muadto ka sa Department of Labor and Employment, no? Magpa single entry na lang gyud mo, no? Nga mahusay mo, maikabli seto nga dawatang laptop kay wa man day mo'y klaro, no? Ang inyong giingon hatag dili man na nimo pa de ma-offset. Sweldo, no? Laptop ipauli man ganito kay wala dayto gihatag aw iuli nako pero isuna sila nga ningon man mughatag. So ug kwaon niyo pero dili na pwede nga i-offset kay di man na pwede ma-deduct ang imuhang sweldo without your written consent. Kung wa ka ni pirma nga i-auto deduct di gyud pwede nga i-deduct nila nga sila ray magbuot ana. Ikatulong pangutana, walay written agreement nga gihatag na ang laptop namo agoy verbal ra gyud. Sayop ba nako nga nituo ko ug mahimo ba kung makasuhan sa kumpanya ana? Well, not really, no? Kay naaman sad kay testimony, I think, kay kung imong ubang mga kauban sa trabaho, mo testigo pod in your favor, ug para pod nila, musulti nga, hatag day ng laptop, wa day na, so dili, kita kaingon kawat na. Not necessarily, dili pod sila kaingon nga nangawat ka, no? Pero better gid unta nga naay untay kasulatan or dokumento para pag-ingon nga inyo na gyud ang laptop. Ikaupat, ug katapusang pangutana, gisendan ko og email sa kumpanya nga gi-report na kuno ko sa pulis sa kaso nga pagpangawat. Unsay angay na kong buhaton? Go to the Department of Labor and Employment ASAP, no? Ug didto ninyo husayon ug iklaro nga wa kasweldohi kay ilang gideduct ang laptop. And that angay nila nga husayon nga ihatag ang imuhang last pay ug iuli nimo dito ang laptop kay wa ka nangawat kay abi man nimo dili gud abi niingon man sila nga imuha na ang laptop or hatag na nila. Okay? Mayo gyud na no mga sukintig paminaw nga naa gyud documents ang inyong mga transactions even in the office. Okay? Sahay di mo gud ta makibaws panahon. Maayo pa kung okay pa, magipit na, mausab na ang tonos nota, no? Sa kanta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na punarong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.